si Herodes na nalipod ni Juan nga magbubunyag aron dili mapatay ni Herodias. Pero sa katapusan napatay ra gyud si Herodes. Nahibaw mo nganong nawagtang ang kusog ni Herodes sa pagpanalipod ni Juan batok sa kanang pangandoy ni Herodias nga patyo niya Juan, ngano mang namuramag nabuntog ang depensa ni Herodes ngadto ni Juan. Sa may rason niila man ta siya ni Juan nga balaan og maayo nga tao, muna iyang gidepensahan. Ganahan siyang maminaw sa mga pulong ni Juan, pero wa gid siya kapiog, napatay gid niya Juan tungod ni Herodias. Murabag napildi siyang Herodias. Baw mo ngano? Wa mo kay baw? Mao ni ang resulta kung kita makasala unya atong panalipdan ang atong sala. Kay si Herodes manggod na nalipod sa iyang sala, ni justify siya sa iyang sala. Unsa mang salaa? Adultery ang asawa sa iyang igsuon nga si Herodias, iya sang gipangasawa. Murabag og ato nang tan-awon sa atong Katoliko nga sitwasyon, murabag ang bayaw ni unay og kabit sa asawa siyang igsuon. Ganahan mo na unsa may itawag ninyo sa inyong igsuon, duha ka buok imo igsuong laki, ang usa na minyo niya gikabit sa daring usa niya minyo ra basad una gasigig sulti si Juan nga di na maayo. Ang nahitabo kay gidepinsaan man ni Herodes o ni Herodias ang ilang sala, niabot yung panahon nga ang balaan nga tao nga nagsigig sulti batok nining maong sala, ilag yung gipatay. Nya unsa man ay resulta din sa atong application sa atong kinabuhi, basta mo dipinsa ganita sa atong sala, bisag unsang salaa, moabot yung panahon nga duna kay mapatay nga buutan nga tao. Lingi ay mong tupad yung napila na imong gipatay, napila na kabuk imong gipatay ba nga buotang tao. Prago na nang mamakaka nya dunay taong buotan nga magsigig ingon nimo isulti ng imong kuanoy gibuhat kay ngilad man ang mamakaka. Unsa may imong buhaton? Imo siyang og sa ari ka sa og imo nang friend sa cellphone i-block, patay na, or saan na yung tawagan na? I-unfriend. Patay na. Or, di na ni mo tagdon. Buang-buang man kaday ka, ako mo na yung pakasadon. Wala. Imo na sa siyang gipatay, either physically or spiritually. Kada bang di na ni mo tagdon, ako mo na yung pakasadon, ako pa yun. Pranang mo ingon, panalita na akaroy bana, nangabit, niya ingnon ka sa imong amiga, nga buutan kayo, dahil di man yun na maayo nga imong buwagan, imong bana, dawata lang gunagod, kay saylua lang ba, kay mo biya na isugos, magsigig isag sulti ana, niya galagot na yun kas imong bana, kay nangapit lagi, di na ni mo patyo nang naang tawhana. Di na ka muduol anak niya, di na ka makigstorya, di na ka makikuyog-kuyog, ay mo nang gipatay. Unya kung mamugos gid siya, may siya, sige ron, patyong tagi ka muanga ka, syunala ka sa akong kahimtang da. Ana, kay imo namang gidipinsahan ang imong sala. Mapatay gid nato ang mga buutan. No gina siya. Pero kung muangkon tas atong sala, magpaubos ta, or maningkamot ta pagpatay sa atong sala, unsa may resulta? Maparihas adta ni John the Baptist. Unsa may iyang kinaiya? Andam magpakamatay para sa makasasala.
No, mo'y irony ba? Kung patyo na to atong sala, andam tang magpakamatay paras makasasala. Pero dipinsihan na to atong sala, andam tang mupatay sa mga buutan. Ni kaduhang lingi sa imong tupad na unsa may imong gustong patyon, ang buutan o imong sala. Sige. Unsa maroy imong patyonon ba karong orasa, karong adlaw, unsa kay imong patyonon, ang sala o ang makasasala? Bantay kanang maginikanan nga magsigig panglatos sa mga anak, imo naman ang gipatay ang ilang kalipay. Tungod lang kay nagsigig dagandagan nya ambak-ambak nya imong badlongon honong na ha, sigig yung dagandagan adugay imong yung makusian. Kanang ilang gibuhat nga dagandagan ambak-ambak sala day na dili. Di na sala kalipay manggunagod. Kadaghan din nga sigig organize og fun run. Fun run ba? Dagan. Dagko magay nagbayad. Wa malagi na nimo badlonga. Nagan man na, hasol pa kay karsada, i-close pa gani ang karsada, haron lang yun managan sila. Nya nanoy imong anak nga dagandagan des inyong hawanan, imo na nung gilatos. Nya kadang singgit-singgit, kadaghan diyang ga-disco, kusgon, pabagay, boom, kanagan yung video okay, siyagit-siyagit, mga yabag pa kay tingog ang uban. Nya kusgon lang yung kanta, kay aron dako og score. Wa malagi na badlunga. Ni imong anak noon nga lipay kayo sige siyagit imo na nung gihapak ang baba. Gipatay nimo nga naman gidipansahan nimo ang imong sala. Unsa man ang imong sala? Garbo. Ako'y masunod, ako'y basunod. Nganong gisupak ko nimo, gibadlong na biya ka, giingnan tan biya ka buanga ka. Ana day ka no. Wow, day na imo. Garbo. Nya dipinsahi, patay gyud ang anak nimo. Patay ang iyang kalipay. Patay ang iyang pagtahod nimo, mo na kana mga anak nga linatos, dinagmalan sa mga ginikanan, binunog, maglagot nas ginikanan. Tanawa ini kadagko kusog kay namo tubag-tubag. Tutok mo muna ko. Pangutana na imong tupad na di ka mo tubag-tubag sa imong mama o imong papa. Pangutana. Labi na gid ini kadagko na, mo tubag na patyon sa nang ginikanan. Kalabi nagmamasakito ng ginikanan, nya taas kay sugar, nya ang gasto ang anak na kay mao nay nagtrabaho, nya moingon ding anak ay pag-inom anang soft drinks maha ay pagkaon anang pan. Pag uli moingon dayon ang imong kaubas balay, uy kana imong mama perting kaos pan dito. Imo na sang kasaban, ikaw mo ba? Unsa man ka? Gahi ba nimong mura ra ba yung ikay mo gasto anang imong ko. Nyang pa-hospital na sa kaon sa may tabo na ko. Yaw-yawa na sa nimo. Katong imong ipangyaw-yaw sa una nga kagahi ba nimong kabadlungon ba nimo? Mao sa nay word nga gamiton sa imong anak. Kabadlungon ba nimo mo? Kagahi ba nimong kahit yung imos-mos ninyong duha. Pinatyanay na ta. Pinatyanay kay magdipinsa tas atong sala. Pero kung atong patyo ng atong sala, kanang garbo, kanang kaulag, kaning kang Herodes, kaulag man kanang pagpamakak, andam tang magpakamatay para sa mga makasasala. Muna si Juan nga magbubunyag, kalma ra kay siya. Wa gyud reklamo, way nasuwat diri nga nakigbugno si Juan didto sa berdogo nga muputol siyang liog or nireklamo siya. Wa gitaon ra niya yang putol na yun. Katulong lingi si mong tupad na sugot ka maliwat kang Juan. Okay ra nimo mapariha kang Juan. Panalitan daghan baya sad karon nga gipamutlas liog pero musugot ra. Kana bang defamation? Kana bang dauton ka? Kana bang kita bugal-bugalan? Dili respetuhon. Mura na beta nagiputlas liog. Kana bang wala na kay naong para nila. Ang imong naong, ang imong image, ilan nang gipatay. Lago na ng mga ugangan, sigihag libak ang ilang umagad, sigihag daot, butang-butangan, pagsulti nga, huy, tapulan kay tanan, huy, hugawan kay tanan, niya og laki san, gadako lang kaon, anang buang-buang. Murag yung baboy mo kaon. Libak-libakon ba? Ni ara nagsalig na mo. Ambot lang lang
niyang sweldo, gihatag man na ang atong anak. Sus, kadako yung kaon. Libak-libakon ba? Sa ito, pagiputlan na kagliog. Ang kuyog ang pari, sus, sige pa maligyag slat. Sus, sige lang na maligyag slat. Hingwarta ka istanan. Nasa daghan nang nagkuhan din Nagputol sa kong liog. Pero, okay ra yun. Malipay ra kita putlan tas liog. Basta, naghigugmaay lang kita kanunay. Or nahigugma ta kanunay. Pasabot, usbon ako, maliwat unta ta ni Juan, nga gipatay niya ang iyang sala ug naningkamot siya pagtudlo nga mawagtang ang mga sala sa mga tao kay siya man ang naguna ni Hesus, nagandam sa dalan. Matod pa ni Juan nga magbubunyag, andaman ninyo ang dalan para sa Ginoo, biyae ang inyong mga sala. So ang gipatay gid ni Juan mao ang sala. Mo nang gasigi sa siyag sulti ni Herodes ug ni Herodias, sala ng inyong gibuhat. Kani si Salome, kaning dalagita nga anak ni Herodias, angan ani niya sa tradisyon Salome. Anak ni siya sa kadtong igsuo ni Herodes, bali nahog ni stepdaughter ni Herodes. Kanirong gihisgutan nga Herodes dire. Anak ni siya. Nya naay mga duda-duda kaning pag-ingong Herodes, ihatag nako nimo bisag unsa, bisag katunga pas akong gingharian. Naghuna-huna na sa si Herodes nga iya na sang asawahon ang dalagita. Kay gwapa man. Ang iyang pag-umangkon ba? Iyang asawahon. Kuan lang na kanang mga kuan lang na ba? Lantaw-lantaw. Kay ngano man, eventually, kini si akong gibasa sa Google, kini si Salome napangasawa ni sa lain na sang igsuo ni Herodes, iyang uyuan. Nyawa sila kaanak, namatay ang iyang bana nga iyang uyuan, napangasawa na pod siya sa iyang igagaw igtagsa usas mga anak sa mga igsuo ni Herodes. Og dito siya nakaanak og 3 ka buok. So, anak ra gid ni sila. Pamilyahay ba? Moto si Salome natagaan gyud og award kay porting ibuga ni Herodes ngadto iyang last ba kanang kaulag ba? Kaulag. Nang ay mo kumpiyansa. Daghan nga matay anang kaulag, di ba? Way giila na pare, mga kings, mga queens, naghang nga matay ana tungod anang kaulag. Ambot ang mga madre og apil ba na sila, pero apil sa tingan ay mga buangon sa nang ubang madre parehara man may ana. Mao na challenge gini nato. Unsa may challenge? Patyo na to atong sala, bahala maghilak ta. Usahay maunay na tong patay ang atong kaugalingon tungod sa pagpatay nato sa sala. Nang litan ko, pare, na mag-text, Father, I love you. Ana, niya giganahan sa ko sa nag-text na kong I love you. Kung sa may akong i-reply, I love you to. Depende. O akong ubanan ang akong kaulag, may mo ko, I love you to. Asa man ta magkita. O ana. Pero ako ganing patyo ng akong sala, may radyo ko niya, iampo lang nas Ginoo, God bless. Niya, ikaw man, hilak na ko, ano guna ni Lord? Ay, kasayang, mauna magita ni. O di ba? Di akong gipatay ang akong kaugalingon. Wa na ko sunda, murag akong gipatay o gunay. Mas mayo pag atong patyo na atong kaugalingon, mga gana, kaysa patyo nato ang mga buotang tao. Panalitag ako kinang tumanon niya, makitaan ko sa usa sa kaning mga lectors dinhi, mga buotan ra ba kay ni sila. Niya mogi pagkakita nila na kung nigawas ko sa motel, gaagbay ko sa madre. Joke, kaning gaagbay ko sa katong babae. May magla, si Father, mas scandalize, mamatay ang ilang pagtuo. Ay, Father siya. Di na kumusimba. Uy, di na kumusimba. Kaluon ba ng Father? Patay. Daghan kayong mamatay. Mas may pag ako'y magpakamatay kaysa kamoy mga matay. Ingna dayon sana all.
Kinibang pagtabang basta tong isig katao bahalag nagkalisod na ta, mauna siya'y pagbinuotan. Mo na kamong namalit og slot, mura rasad mo nagpatay sa inyong kaugalingong gusto, igpapalit unta na nimog pagkaon, igpapalit na nimog bagong gadget, gipalit nimog slots dire, pastang nindota na, no? Oh, daghan kayong malipay, kay imong gipatay ang imong kadao, ang imong kahakog, maunang nakapanghatag ka og kalipay nganhis simbahan. Worthy ba ta nga hatagan aning maong pagpaambit na di man kitay naning kamot para sa ilang kwarta? Gihatagan ta, malipay ta, gipatay sad nila ang ilang kaugalingon nga garbo or ilang kaugalingon nga kamaterialistic. Ana, sige, last na lang lingi sa imong tupad. Ingna, unsay akong ikatabang nimo. Sige. Na I offer myself to you. Ana ba? Oy, mga buangon kay tayo, dihitag yun, mutabang. Kita'y magsigig pangayog tabang. Naamang kita'y ikatabang. Naagid oy. Pras dinis ato karon ana, kining atong yuta nga nanagko ni daghan-daghan. Kay daghan kay mong nitabang dinhi. Nya kani sa mga tag-iya ning yuta dinhi, nang hatag pud sila higayon nga mapalit nato. Di sa nato utangon kay nagkinahanglan man pud na sila. Kining atong pagtinabangay, pagkadag nindutas resulta, do na pag umaabot nga dagko nga mga proyekto. Unya kun magtinabangay ta, makaingon kita, praise the Lord, hallelujah. Muna maliwat unta tani Juan nga magbubunyag, likaya nato nga maliwat ang Herodes nga nipatay og buotang tao tungod kay iyang gipanalipdan ang iyang sala. Patyo nato ang sala ug ato pagyong pakamatyan ang mga makasasala. Manindog ta.